Lady Gaga, here we come. I've never been in a Tesla. Ay, magkita na yung mga outfit na. Siga! Power! Wow, waka na yan! Lady Gaga pa more. I'll be there for you. Is it there for me too? Pagkagwapa sa mo driver ay sa New York. Uy, naabot na Miss Manhattan. Empire State. Asa mo napit? To Ara. Foggy kay kauwan nun. Good. Pero okay na mga... diba? New York. Stay in the second or third lane from left. Laisyo kay may sakyan na no eh. Pina-Porsche. Kayo. Empire State man na. Asa ba? Lagi ka na. Ito na Mia. Lady Gaga, here we come. Wala na siya. Miss na nila ligo. Ay, tulo. Tanong sa nako unsang nakapag-star. Parking. Yan ka maghinom-dom tahan yung Lagi, lapita. lapita day kay CS Brown Company Hardware. Nangitas ako kung So, we have just parked here in Manhattan. We finally found a parking spot. Pero ngita pa siya og asa siyang Bible gani si. Gutom na ang show sa mga unsa mi and then mag-iilis then maadto na. Dali-dali na mi ani ron kay gamay na lamig time na so mag-start 6:15 na. Here we go. Okay, false alarm to gani ha. taxi. Karon mo na jud ni siya. Unsa man ni pangan din he. Lang sa itong timailhan ani. Lagi. Makita na rin nato. This is parking in New York City. In Manhattan. Parking New York. Ay, kainit day. Ayaw gunit eh. Ngaon sa mi. Nice kayo meals. Buyag. Ay, takaliit lang. You can't come here. Okay, we're done eating and then ito na ako. I'm about to change into my concert outfit. The bathroom. Put on my lipstick Filipino? Yes! I'm vlogging this because I've never been in a Tesla. Uy, nga rin in Tesla. Laisyo. You don't need a driving license to drive a Tesla. Oh, Oh, no really? way. Yes. No way. How true? You need. Right? Why you don't need? Because it's autopilot. autopilot. Oh my Oh, yeah, God. yeah. Auto drive. Oh, autopilot. Here, Mm-hmm. touch it. Yeah, see all those. How often do you use the autopilot? Okay. We're here na. Oh, tanawa yung gisuot. Tanawa, oh. Ay, magkita na yung mga outfit na. Kagay yan, eh. Oy, tanawa sa milik ko dai. Ayo. Asa po, ay, may linya. Nay, linya? Linya ni? Asa man? Tasa. Nay, duha ka linya. Mananong ko naka-video dito sa gawas. Dili na kita tanawa. Uy, wata nagkakwa sa itong outfit sa itong titi. Uy, big bangat. Ano yung mga bird paligyan? Oo, naa. Sa'yo na. Morning, agunit ka dai. Oo, kay sus, itong matungban.
grabe sa tao. Pwede sa kana. Tingnan miss mga outfits sa mga yoyot. Linya na miss sa nice security. Checking of bags. Na? Okay, go. Thank you. Roday. Uy, naataan ni Day. Bayut. Ikaw. Sorry. Thank you. Where do we go? Yes. Kami, pasapikas na lang kayo na. Kanang rilo-rilo, Day. Day sa. Unya ato ni. Oh, okay. Musika ni unya, Day. Hala, manglupad dati ani, Day. Section 8, ta? Unsan sa? Siguro na. Sure, dira. Pero section 200 to 300. 2 to 4 ta. Okay. Bongga, Day. Bongga. Laban, ragi, Day. Taysa. Nagkuputos kong sayal kay taon. Matagak. Asa ka, Day? Taas pag yun. Kaya 100 ko ba niyo? Natas kinaibabuan, Day. 2 to 4. Padung atas langit. Ay, dara 200, 300 top section. Section 200. Next. Thank you. Okay. Okay. Good. Taysa, Day. Kuanta na to duha, Day. Here we go. Pwede na namang syagit mo. Hurotay na mong tingog. Makaman di pa dahil tumao. Nawa na mga tiguwang nagreklamo. Oo. Naarapat ko yung mga senior at yung mga kauban. So, nila, ambot lang. Kisa mga kuyaw ba na niya. Inuwa namin ang kasabot. Oo.
Talisa na magsogo. Sugod na yun! Let's go! Ayaw kalipay ka basta ma-disappoint pa ka na eh. Abracadabra na nila. Uy, na Oo, abracadabra na po nila. You. What the fuck are you doing here in my house? Monsters never die. It's over. Goodbye, Lady Gaga. Uwian na. Victoria sa gustong outfit na yun. Uy, nahurot ako. Dugay makita na humagsaka. Nag-escalator ta. Oo. Pila na ni ka-level. Uy, kalayo ba rin sa tuwang gisak ano? Ganiha rami. Mga pila na ka minutes. Sige ramig naog. Way ka humanan. Unsa na ta? Uy, napag-shorta. Uy, ginoo ko. Nana, mo na gini? Uy, ginoo. Thank you, Lord. Salamat kay Lord in town. Naluwas. Taysa. Asa? Ah, okay, okay. Uy, ginoo. Ay, grabe ka siya ka. Remember kita na niring dahil. Oo, kakababay ko sa piling mo. Lady Gaga pa more. Iwan ang show. Huwag mi sa Uber T1214. Uy, ginoo ko. Mumata po. Mumata. Wan ako itulganay. 1261. Ah, kami sa 1214. Ganihara ni 12. Tara! Salamat. Diara. Toyota Sienna. Wala siya kita sa tuwa. Kalabot talaga siya. Hindi siya kahunong dire. Uy. I hope you enjoyed today's video. Thank you so much for watching. Please like and subscribe. Baboosh! Mwah! Stay Veyga!